Mapasalamaton ang Jagwel family sa Barangay Payad kinsa host sa first reunion activity o kini usa ka dako nga kalipay o grasya nga nabati gikan sa Ginoo, ilabi na gayud sa mga panalangin nga ilang nasinati og nadawat sa matag usa ka pamilya. Diin kining maong pamilya, 5 lamang ka pamilya ang nagtapok kagahapon adlaw sa unang reunion apan mikabat kini sa 200 ka pinkunkulang dala sa mga apo ug apo sa katuhuran. Dugang pa niini nahinabi sa Radio Bandilyo ang host nga pamilya nga mao si Nelson Jagbel nga usa ka alagad sa Damulog og tipik usab sa iyang pahayag. Dako kay kong pasalamat usa sa Ginoo diin kami karon nagkayusa o nakatigom sa tagsa ng mga pamilya. Unang-una ang pinagyud ka importante sa tanan nga unta una tang magpasalamat sa Ginoo kay mo